Dulan 200 ka mga pinirisos sa Talisay City Jail Dormitory ang ipaubos sa kinalit nga drug test kaganina buntag. Si Chona Carion sa report. 190 ka mga piniriso nga nag-atubang og nagkalain-laing mga kaso ang gipaubos sa drug test sa mga sakop sa Rural Health Unit sa Dakbayan sa Talisay, pinanguluhan ni Dr. Ray Bautista. Gisugdan ang pagpahigayon sa drug test alas 10 kaganihang buntag. Hinuon mato ni Jail Officer Juan Romel Mangco nga sa 190 ka nagpaubos sa drug test, pulos nagnegatibo ang resulta. Karong adlaw, ikatulo na kahigayon nga gipaubos sa surprise drug test ang mga piniriso sa Talisay City Jail karong tuiga. Diin walay nagpositibo nga piniriso. Sa pagkakaroon adunay 1,012 ka mga persons deprived of liberty ang Talisay City Jail. 80% kanila nag-atubang og kasong may kalambigitan sa ginading drogas. Apan bisan pa man nga nagnegatibo ang tanan napaubos sa drug test, padayon gyapon ang Bureau of Jail Management and Penology sa Dakbayan ug pagpahigayon og kinalit nga drug test. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisda.